everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Igo-igo lang nga makakaon ng atong mga sponsors. Patek na kayo na. Pero, wata mahibaw. Og padadaan sa gang Kuya Hilbert by LJ. Og, kwalta ba para dugang gasto sa iyong kasal ni Daymaris? Unsa? Wata mahibaw, oy. Kay, kadaghan na ba? Basta, doon na kay takong gastuhan? O naog na si Kuya Hilbert. Andam sa pagdunol og hinabang. Di na lang ko mag-expect, ana. By Rodi. Aw, hinoon. Maningkamot kog ako. Labaw sa tanan. Dili gyud tingali mahitabo nga motabang sa Manoy Herbert nako. Aning maong okasyon. Kay kasal gud namo ni Maris. Ang babay ni iyang gimahal. Ha? RJ, Oops. Ayaw lang kalain, Maris. Gisulti ko lang kung unsay niya sa akong una-una. Kay mao ka na ako pangagpas. O gani, ikaw mismo. Misulti nga, ang usa sa hinungdan nga nung nga wa magpakita sa manoy nako. Tungod sa imong pagkalambikit nako. Dili ba? oh man gani. Busa, ayaw lang kinilain sa pagsabot nga akong gisulti. So, kung pananglit, mahibaw si Kuya Hilbert ani inyong kasal? O dili, gyud tingali si mo tambong. Gipangandoy nako nga motambong siya. Gipangandoy nako nga magkita ni. Pananglit, magkita mo, RJ. Unsay buhato nimo? Kung magkita ni. Una, gakson ako si Manoy. Tungod sa akong kamingaw niya. Ikaduha, mangayo ko pasaylo niya. Ngano, nga ikaw nahipunta di rin ako. Ug labaw sa tanan, ikahatag ko niya ang bilil hunggasan ako, nga giandam para niya. Nga mao ang akong diploma. By LJ. Hello, Sir Carpio. Huwag ka ba'y nahimo sa pagkumbinser kang tisoy nga dili siya muhulong? Sir, nalingkamot ko. Gipugnan ako siya. Pero, murag hugot na gid ang iyang desisyon, sir. Naan ikaw? Uyon ka ba lang ana? Sir, Para gamit ang imong abilidad, isilsil sa iyong alimpatakan ang posibleng nahitabo kung mahawa mo siya. Hinumdumi, nga nahibaw na kamundaan, ikaw mismo na sayod. Basta itong kauban, nga muling kawas. Naghatag siya dakong peligro. nipasalig siya, sir, nga di na mahitabo. Nga doon ay muli gikaniya para madaot ang iyong negosyo. Mawagtangan kong pagsalig ka na ara. Ug tingali, gusto na kamong mukompetensya na ako. No, di, sir, oy. Huna-hunaan ninyo kinapag-ayo, ara. Bye. Hello? Gi-off naman niya. Nganong di ka man makasabot, Herbert? Para kini sa imong kaayuhan. Usbon ko ara. Kung parang lit tunay daw tang may tabo kanako. Tungod sa akong desisyon nga muundang. Pues dawaton tang kamaturan. Herbert, Sama sa iyong pagdawat kanako nga bisan og ilan na kining dagway nako kumikan sa nahitabo. Naagihapon ka. Nagpabilin ka nagpaham ako. Ug kung kamatayon man, mo imong ikadugan. Papasa na. Ayaw kahadlok. Kay kung dili pagani nimo signos, dili pagani imong oras nga kuhaon kas Ginoo, di kapag yun mamatay. pero Herbert, kining ako,
Maula nga di ko gusto nga mamiligro ka. Di ko gusto nga unayon ka ras unya sa mga tao ni Mr. Carpio. Mao ba? Pues tanaw na to. Kung iya ba ka ng buhaton. Gihagit mo si Mr. Carpio? No? Wa ako maghakit. Pero sa akong tumong nga mao ang pag-undang, unya ilang tinguhaon ang akong kinabuhi. Di ko sila pugnan, ipabuhat nila. Moingon ka nga di ko gusto ang imong gipasabot rin. Kaya ako nga di ka gusto mabilig kroko. Nga no? Nining atong kahimtang, luwas pa kita aran. Niya kita sa illegal nga kalayukan. Kung magpadayon ka luwas pa ko. Saan naman ang mga tinugyanan sa balahot. Makontrolar ta sila pinaagi sa kwarta, di ba? Dili tanan. Herbert, Mao ka lang tinuon. Nihi kayo na. Naisama ko sa biming ka rin. Init sa ibabaw, init sa ilaw. Kung muundang ko, ang muinit ka na ako, mao, ang mga sakop ni Mr. Carpio, mamilikro ko sa tumakauban. O kung magpadayon ko, ang mga uniformado, mao'y akong kontra. Dili ba? mihangyo ka nako si Mr. Carpio. Pasultihan ka nga di gyud ka paundangon. Balag masuko siya kadako. Basta kay muundang ko. Maura ka na araw. Mapatay ko ini ni Mr. Carpio di kahimtang nga, Herbert. Ako pa rin itugot, kadunay daw itang mahitabo nimo. Nga mao ka na ang inabuhato nimo. Di ta makabantay. Basta mo hunong ko, ara. Ug makisulti siya kadako pag-usap. Yan ang hikayo na. Usmon ko sab ang pagpangayog pagtugot kikan kaniya sa minatarong nga paagi nga musugot lang siya. Okay, nagabusog magamot, Isoy, ara. Okay kaayo, sir. Salamat sa grasya, sir. Kumusta na, Tisoy? Nausab na ba ang imong desisyon? Hibaw ka. Bililhon kayo ka na mo. Buutan kang kauban. Buutan pero giambusan. Tisoy! Dili ba tinuod? Ikaw mismo kulot na hibaw. Nga ako giambos. Kung kamay na lang ko ang mamatay na. Hinungdan yung dagway na ko. Giampo bira ko, Tisoy. Nga ang nag-ambos ka na ko. Makamatmon siya. Nga dili day lalim. Nga patsyon ta. Asara ka mo. Asara ka mo ka na. Asa man, Tisoy? Wanay kausaban? Hugot na undang akong desisyon, sir. Bueno, di ta kapugson. Pero, unya anak kung maimpas na ang imong utang. As simple as that. Hindi ko magpugong, pero ayag dit sugbiya. Kay dili bato ang akong gipahuwaman nimo. Maura ka na. Kung kahatagan ko nimo sa tanan nimong utang din ako, no problem. Insigida. Pwedeng muhunong ka na. Pwede sa data-data lang nga paagi, sir. Pero di na lang yun kong manghilabot sa operation. Sir, Hangyo ko, sir. Sabtan ako. Mihilak ang inyong anak. Tinawag ka na, sir. Huwag ang paghilak sa kong anak, murag nagtimaan ka na. Mitabang sa hangyo ni mo, sir. Nga masugot kang muundang ko. Bueno, seryoso ka na gyud sa imong tinuha. tinuod na, sir. Okay. Uyunan ko ikaw, Tisoy Mandirigma. Salamat, sir. Ayaw ka bala ka, sir. Hinahinayon ko ang pagbayad sa kong kwartang nagamit yan. Doon naman ko ikamay na pundo sa kong nadawat kay kanimo. Sa kong sweldo, sa kong komisyon. Mudata ko, bisag 50,000. Salamat. Salamat, Tisoy.
Ubang hinaot ko nga dili mo pagkabasulan kining tanan. Dili, sir. O salamat kayo sa iyong pagsabot. Dong, ay pagilag dong. May undang na ko. Di na ko pupadayon pa sa mga trabaho. O mahayag ng imong kagmaon. Bahalag magkalisod-lisod ha. Herbert, amin na si Dudong. Oo, Alia. Anak, ilom na. Ilom na, anak, ha? Mahig yung tao si Sir Carpio, no? Bisan tuod sa primero nagbagahe siya, pero sa akong hangyo, nadutlan siya. Misugot siya. Kadto lang si Kulot. Nga murag, maugi kontrabida kayo. Nagsabot ko, tungod kay nasuya, ngot siya. Nga ikaw, naipunta diri ka na ako, Ara. Herbert, Oh. Anong ingong sumagulanon ka? gibati ko gihapon ang kabalaka, Herbert. Tungod kay nagtuo ko. Nga di kinasing-kasing ang pag-uya ni Mr. Carpio sa imong gusto. Unsa? Nakaila ko niya. Sukat pa kani adto. Ulahi ka ra kaayo nakig-uban kang Mr. Carpio. O kung sa'y pagduda mo? Nabalaka ko nga maghimo siya og daotang lakang bato kanato. Pues kung mao ka na, muli kay kita. Mobalhin kita og laing dapit. Unsa? Sa ingon lang adto kasayon, sir. Kulot medyo ni bati kong kaluoy nila. Gisabot ko sila. Mausabon ang imong una-una, sir. Hinumdumi nga nataya usab kitang tanan ani. Simba ko. Siya ang mahimong giya. Saan pagbungkag ang atong grupo. Nasayo na siya sa tanantang pasikot-sikot. Unsay may tabo. Kulot na aka. Na aka nga diehard na ko. Ug mutabang na ko. Ikaw nga kung panadon sa tanan sa iyang area. Aw. Dili ti ka balibaran, sir. Pero wa ko makauyon sa ilang gibuhat. Ilabi na si Ara. Nayabag siya pag-ayaw kang tisoy. Nabati naman untag ayaw ni Gnaong. Yano lang na tong mibiya. Ayaw ka bala ka, sir. Ako'y muduma sa tanan sa iyang area. Pero magmahay si Tisoy. Magmahay si Birting Cobra. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.